na ang ako mga bisita adto ni sila mouli sa Torrance. Mouli na mo part? O mauli na mi part kay murag nagbiay-biay ang panahon unya murag wa kay tabuligi sa murag nagbiay-biay gyud ang panahon tinuon. Una nga basin niya maabtan niya mi sa mahagipot ang freeway. Pipila ka oras biyahe niyo part dire pa daw nito. Kansot ra kay parts murag di abtan nig 45 minutos kay 101 man. Basi yung dunay kalainan ug muwan ug di. Inhene lang sa. Unya sa akong pagtuo parts murag dili kay traffic road kay tanang tawo na asol bay. Domingo. Super Bowl Sunday man. So, inahinay na may part. Salamat kayo sa imong mga pabuhagay ng mga tips sa pag-iisip. Okay. Nga, sarang na mong kapasikaran. Okay, sige. Nandito na ta. Kunya, di mga anak ni Dindo. Buwan ko masarap yun ako. Nyara sa para. Ay, sa muglakaw kay kuan para mag-continue ang pagkuan ba? Magsunod ko ninyo. O niya, kuan ka ng YouTube na sa depart. YouTube na po ni. Ipaliw rin ko klakpat. Ako din pa yun, kay madaot niya nga itong... Ay, mayog ako mudaan na sa camera, Bert. Ako lang, kay kamo may videoan ako, bisita mo. Okay. Yara. Puli-puli ha. Ihatod nimo magpayong niya din. Ako din ang last. Kaya total, makita ang gyapon ta mo video. Sige part, istorya part. Samtang kakuha pa. Karon, wala naman ko ikastorya, Bert. Murag, naman akong aso yung tanang kong toyo, dali, Bert. Wala mo nabiyaan? Murag, wa, magtingalin. Mga kano sa kang balik part, ato tong kuanong tanan nga imuhang... Ato sa itong kolektahon, Bert. Kaya aron para matingob sa? matingog. O at least, nakibahan ako, Bert, na doon na din kay gasa sa kita. Andiyan sa part. Sige. Ya, usah man. Wait, ako man. Siguro ala ng kamera. Okay. Sige part, magbuhat ko dire. Una ko pa sa. Sige, payo. Magbuhat lang ko dire. Mo na ilang sakyanan. Mo na sakyanan sa inyo part sa? Sakyanan na nila. Mao ni ang Amerika. Pertim pagkauwana. Lingi po rin para maklaro po rin. Babay. Babay po na sa Amerika. Sige, part. Iyon na siya gato din. Balik din dire. Di, kuyogi sa separate payo niya din. Balik din dire. Sige, salamat kayo. Yeah. Okay na. Manglarga na sila ang ako mga kaila. Sige, bye-bye part. Okay.
Ito na, nanghuli na sila, Storans. Mao ni diri pertip pagkauwana. Domingo ron, Pizza 20 City sa Enero. Okay, muli na kong balik sa akong apartment. Okay. Mao ni akong sakyanan. Di maklaro. Sakyanan sa akong amigo. Okay, alright.